Ngano miinuman ka? May problema sa kugma? Cory, please lang. Dili una ta magsulti kung mag-away ra man ta. Ngano dili ba ka magkiksulti na ako? Nga imo man kong asawa. Kapoy mong ko kay kasulti. Saba ka. Ug makairita sa dunggan ang balik-balik nimong istorya ug makatarungan. Nahibaw ko nga dili na ko ni mo love. Mao nga naingon ko ini. Onay problema nimo. Kay nahibaw ka sa tanan. Hangtod ang pagbati sa ubang tao nahibaw ka. Maing laki kay ka nga mubasa og unahuna sa tao. Unahuna nga pulos negatibo. Tungod kay mao ni ako nakita, Jacob. Jacob. Kung sa'yo nakita nimo na ako karon. Sige ko be. Basa ako. Misulti na ko nimo. Wa na kay love na ko. Ngano nakasulti magkana? Doon na magyurason kung ngano nakaingon ka. Nga wa na ko'y love nimo. Isulti na. Kay unsa? Kay mo laban kas mga katabang. Nilaban ko. Tungod kay sayot ka. O dili ko gusto na kanang mga katabang nga gituruan mong mga way bili, mga way gamit, mao'y makapatay nimo. Pati yun sagnako sila kung ila kong buhatan o dautan. Ay, mabawar gid ni mong utok eh. Kanang sakit ni mo silutihan na makaingon nga malagot ko. Malagot ko. Malagot. Mabawar gid ni mong utok eh. Kanang sakit ni mo silutihan na makaingon nga maglagot ko. Ngano? Sakit mo kog sinultihan sa una? Ha, Cory? Di man tingali. Ikaw ang nagtudlo nako nga makamaunang mo pasakit og sulti nimo. O lagi. Kay ngilad man kog baba. Kamo, mga buutan mo manulti. Mga anghilon man mo. Labi na si Ana. Ngano magyung musangko magyuniana ang tanan natong sinulti? Ano panagsultihan? Sorry. Panagsultihan. Labi na si Ana. Ang tanan natong sultihan. Ano sultihan? Tanan natong panagsultihan. Mga anghilon man mo. Labi na si Ana. Nganong musangko magyuniana ang tanan natong panagsultihan, Cory? Tungod kay siyang sinugdanan sa tanan. Karon nga ng anak na siya, musamot nga mga andoy na ka nga makakita sa imong liwat. Nganong mag-una man kitawon ka gunahuna, ana? Tungod kay mao nang tinuod. Nakita na nako si mong mga mata, Jacob, kung makakita na kag bata. Bisan gani ni Ana nga lumabdos na, lahi ang imong tinanawan. Nagtuo ka wa ko makabantay nimo. Nangandoy ka nga mumabdos ko sama kang Ana. Hosto na. May tingaling magpadoktor ka na, Cory. Asa man ka? Ato ko sa to. Ay! Give me rice ba? Give me rice. Asa man ka? Ato ko sa hotel, matog. O, sige, kami mo rice na po. Asa man ka? Ato ko sa hotel, matog. Kay Saba, gani. Sige! Panglayas mo! Kamura mo kitang gusto! Ako ang sayop! Panglayas mo tanan! Maayo mo kay kompleto mo sa iyong pagkatao! Samtang ako! Tuwag! Inutil ko! Inutil! Pwede pagawin, pwede